Busa hangyoon ko kamo, mga igsuon, tungod sa mga kaluoy sa Dios, sa pagtugyan sa inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi, balaan ug hinampunon sa Dios. Ang halad nga mao ang espirituhanong pagsimba. Praise the Lord. Atong palakpakan ang atong buhi nga Dios. Hallelujah! Nagahangyo, hallelujah, si Apostol Pablo. Hallelujah. Nga kung maghalad ka sa atong buhi nga Dios, hallelujah, kinahanglan yun, mabuhi, mapaghalad. Hallelujah. Praise God, hallelujah. Kay mao'y dawaton sa Ginoo. Praise God, hallelujah. Atong yung i kuan sa atong kinabuhi, hallelujah, ang kini atong ihalad, hallelujah, ang atong tibuok kinabuhi, hallelujah. Malipay gyud ang Dios. Praise God, hallelujah. Kay si Abel, igsuon, hallelujah, ang iyang gihalad katong yung pinakatambo, ug si Cain, igsuon, iya ra gihalaran ang Dios og mga tira-tira. So dili mo sugot ang Ginoo kung kanarang mga tira-tira atong ihalad sa Dios. Gusto siya nga tibuok og buhi nga paghalad ngadto kaniya tungod kay angayan siya nga atong simbahon. Hallelujah! Oh, Jesus! Hallelujah! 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 Atong susihon, igsuon, ang atong kasing-kasing. Hallelujah! Mangayon nagtabang sa Ginoo. Mangayon ta, hallelujah. Nga i-renew sa Ginoo ang atong kasing-kasing karon. Tao lang tayo, igsuon, hallelujah. Nga dili ta perfecto or angayan. Apan kung atong pangayon